Ay, mas 5. Okay, op. Kasi na ano. Okay, ikat kita ka. Para barbuna. Oh, break ko na. Oh, sige. Akong kinusita naman, di ko seryoso eh. Puno. Tira. Bawi. Basta ko sa bali may shot isublay. Oh, sige. Basta number 1 mo. Number 1. Oh, try. No! Try na ron. Magic. Awan PSG nagpukusin ko. Oh, ito na eh. Gidam. Matingi mo iba ikwami ko po mga kasi mo. Papadyabot kami mo ito. Nagpukusin mo ito yun. Kamila ka. Yung mabot tagong lang. Ang dami na sumrot din nga lang ang ilaw. Tano ko ako iba nga nangisit. Tira mo. Oh, balog. Oh, kuhatay, tutok. Madi ang. Tutok Ano pagkabilak ito, ijay? Madi ati Yun na yan, mas stress gaya mata. Hoy! Exercise. Ginaraw mo kami di sa akin eh. Madi ang. Sige ba? Sige, lingdam. Banda ta, boy. Di Nama, boy. kita ba kayo bang mga kusiyong ka? Gigil ako. Dapat makikita kami nga poroti kong koy. Ipagita ka. Oh. Gods. Kaya, gisip ka man. Naggalas ka mga sunggon. Oh, to, tres. Gorilla. Tres. Mas 4. Awan, dinistra ka na. Yan. Lumalay siya, lumalay. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin na mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano bang hinihintay mo? Check out mo na yan! Lumalay. Patri Wala. Oh, kasama na. Ang pagala ko na. Gana ma. Jai. Jay. Ay, mali na kalusot. Sige, tutok mo. Pangabakan na mo. Yun. Ay, nako. Nako. Asa. Ay, mas 5. Okay, op. Kasi na ano. Okay, ikat kita ka. Para barbuna. Oh, sige ba ta? Oh, ni nagado ko na tatayab. No. Wag ka boy. Oh, mo silalabos sa latag pula, no. Matigbalin na. Katong nakirikilim. Ngatong pay. Balay. Nakarikso na. Ay kulay ng isip. Oh, okay. Kuya. Awan. Ay, umwar. Tutok mo boy. Pangasa yung boy. Bak, kami duwan eh. Nagmay trip ka lang. Sigan. Oh, awan. Oh. Boy, may talaban nyo ah. May trip yun nay. Tagasta. Bye kayo, Hindi kayo Mike. mabigbigay. Sali kayo, Mike. Sila kila al-alya. Ay, ah. Sali kayo. Ngayon. Wow, sige. Oh, tuon to. Duwa kami lang. Nagkadwa kami. Duwa kayo, Mike. Oh, Sige. Okay. Okay, ah. 1 to Nyata. 9. 1 to 9. 9 ball, 9 ball. 9 ball. Ano yung balls? Sige. Ayun, boss lagayam. Hindi ka pagod ka dun sa'yo. Tumira kayo. Salitan. Hindi mo na tumiran ta dati. Tayo mo. Pagkasayaw. Natin bagsataan. Wala. Badshot na ito. Tutok badshot.
basta uno lang kiraan. Kung sa bali may shot, suplay. Basta uno lang. Sige. O, game. Okay. Ha? Oh, sa bali matikuha natin. Nay, sa bali sa. Matikuha natin, alayang sa giti, amulat ko. Amulat giti. Ba't mo tumira kayo pa yung Siguro te ko pag wabisilan dito mo lagi tayo. Okay. Oo. Saks mo Tayo tayo ah. tries. Wall si ka. Hop. Duro mo pa. Oh, salitan. Mabadchat. Sige, boy. Good Halika, ma. Tini. mo lang, good mo lang. Buto nga rin. Good. Ay! Dinamdamon, boy. Halika, boy. Una yata, damdamon nata, payag-payag. Boy, bangking nga tagas tayo pero. Oy! May isa lang ha, may isa lang ha. Oh, suna tapos, kantong mo. Ang taray, awan tapang ruman sama. Ta. Four finger. Halika. Ay, sayang. Okay. Sikapi lang. Suna, yan. Hindi sila. Dres. Sige pa, pleasing ka, pleasing. Dapat nuloy may shooter na pasin eh. Wan na, di siya matading ako ah. Punas. Kawan, tabla karangat. Hop! Ay, Oh. Hindi atang mo. Kalalaga rin Tirahan ta, boy. Sakpe ah. Ate ni, 5 ni, tutukon ni. Ay, dos. Oh, 9 ball na ta. Nine ball. Nine ball. Muli. Pahitam sudan, boy. Ni! Sayang. Mati. Ay, ang boy. Sige boy. Nalay yung ball. Nakapata boy. Boy! Oh. Tiri. Oh, din daw. Oh. Okay, bad shot. Bad shot. Nag-training ata. Bad shot boy. Oy! Oo, napagalan nyo. Oo, siya. Sadya na din eh. Sadya na nga. Sadya na yaw. Ang garo. Daboy, wala dispersion data boy. Alain data boy. Sige da boy. Boy! Nataman. Yon! Hoy! Hoy! Owan! Hoy! Sige da di boy. Katimik yung bulong-bulong na ah. Wala. Hoy, shot. Nagsayang nga di. Sirbulin boy. Bunggan nyo ah. Wala net. Iyatang mo lang. Wag Bunggan nyo! Sinamit ko ya. Tari, takalbuksin mo ka. Hindi na tari. Awanin ni bulong-bulong ate. Sa- Oh, tres pagkalala Tres, yun na. Ayun eh. Blessing mo. Oh, matigbalin. Table din yun, pare. One table. Blessing. Oh, bad shot. Nasagit mo yun yung size. Awan! Sige, lalay yung mata na eh. Hindi Sige, tayo sige. nakapunas. Pakisquat yung Ginoy Binay. Hoy! Alin na Ben. Oh, tabla. Nalpasan. Tabla, good sa aja. Meron tao ko lang aja. Balik. Oh, one tira bad shot. Tira siya, boy, tira siya. Bad shot. Naglaling damo ito Butan kalaban yun eh. kan. Huwag ka masagit ni 4 na eh. Tombin na niya na ngamin. Oh, bad shot. Bad shot mo lang. Nasagit natin ni Boy. Nasagit na mo natin eh. Nasagit natin. Bad shot na. Tama, okay. Oh. Nadyo ka raw. Bad shot. Tutok ko. Ngayon tutok mo ah. Makadali ang boy. Sigurado natin boy. Mas 4 rally boy. Tagay sa ata, kanya ni Palanit. Uy, gusto natin eh. 3. Sige. 4-5 boy. Di ba? Ay, nagkapsot. Sinarang na po. Pinangkaramas na niya. Ay, ka. Halika. Tiket na ito. Oh, Oo. Oh, sabawi. Putro. Nang palagid na mo ito eh. Hoy! Sigurado! Hindi yung magaling ka. Sigurado! Nagulgulong tumit. Sigurado! Ka di bulong na kami. Sayang eh. Oo, wala ta. Di naman may data. Ate, kas red shot kas tao. Tama di kasta ba? Manggigtot mo ka na eh! Manggigtot mo eh! Banda boy. Banda. Sige, nakasusot ko lang. Siyak tinag-shoot. niya? Kining. Piktusan boy. Piktas. Boy, piktusan boy. Piktas na ba yan? Ito yan. Sige. Hoy, bad shot! Tutok ta! Tutok! Huwag nila susunod mga piktas. Cinco. Tayo mo tatira ng mga Piktas. Sa mantiro pa tatuwa. Palitan mo sudan na idol! Ah, Bakit di madita pinakamata na? hindi! Sige, tutok na yun! Palitan mo yun! Kulog-kulog pa ya! Eh, Ito na yung malagatidog mo dyan. tatubuksin mo na kasi naka lolo pagay. Wala. Wala na yung bulas ba? Siya ba? May sabi na, sakpay na eh.
Sablay mo ata, sablay. Oh! Oh! Palitan mo rin! Palitan mo rin! Hindi ba yan kasi natakabdinan na. Hindi mo lalay yung ganyan. Oh, Lalay mo. tagapahid ka. Sige, awan ni Nick Katanan! Arat na tattoo down! Sige. Sablay. Palitan mo rin! Ang pagkabila ni John. Dual mount. Atapay na, may isa. Sablay mo pa. Eh, sablay. sablay. Pagkakataon na makasulitan. Oy, oy. Kaya mata, kaya mata. Oy. Si Andres. Itimot na anay, mabadsat tatamo. Mati, trust me. Sige, Garod. Panay, boy. Sige. Sige, Garod. Kawan. Oy. Nala. Oy, tutok, tutok, tutok. Placing na yan, boy. Placing na yan, boy. Tutok. Placing na yan, boy. Placing, pagkalaan, boy. Yo! Oy, blessing. Blessing. La. Lalay natin ah. Blessing. Lalay nga. Sa matano kasi na. Placing ka, boy. Placing ka, boy. Lising natin niya, boy, kitam. Tuging nyo, kasi natatakit tuging. Oy! Oy! Paidan mo rin. Paidan mo rin. Yama, di ka na hinta mo lang. Dito mo kasi. Nay! Oy! Oy! Oh, Boy! sabanan. Boy, boy, nay. Ito ko yung tsata no kan. Talo nga sagad sa tata, boy. Play na tata, boy. Puli na meron-meron tayo. Oy, awan. Oy, bangir. Oh, tabla karang at, tabla karang at. Oh, pahitan, boy. Pahitan, boy. Diba to? Para, ninjakan! May samay. Hop, sniper! Sniper nga awal. Oy, awan. Oh, sige pa, boy. Yo, hindi ko na, boy. Sige, boy. At-shoot ka mo ta. Pili ni Pisan, pili. Oo na ba? Let's go. Oy, Puskol pa isaw. Blessing. Op, op. Awan. Hindi ka babashot ta, basta tiraan mo lang. Matalit naman ka. Hindi, kita Basta masakit mo lang. Magtiwala ka lang. Trust me! Op. Uy! Sige, pai. Yun. Yun. Malay nga, malay nga. Ano na yun? Patututong. Sigurado ka talaga. Partakam, ninja. Oy, oy. Yatang Jonathan, iyasatig mo na tatyatan. Hindi ah. Hindi, tatawin na ito na. Katama din eh, nakaraan din eh. Sige, paano yun? Juntat taon tudo. Oy, awan. Talo di pangit. Awan. Ewan. Oh. Kaya, boy. Banda. Ate Maria sa Santa Clara, punong-puno ng grasya. Awan. Itam, yatang mo. Oy, blessing. Hindi, kalakatoy dyan eh, Andres. Ang ganda mo kagari ka Hindi, mo. kanay, partakam ni nalatin na Na may gargarawin na aja pitchas. Muti oh. Oh, lala. Play. Placing. Placing boy, placing. Oh, Sino tumira? Sige. Oh. Oh, awan tira. Kawit. Ano? Okay. Oh. Kawit ba? Di ah. Ano to? Kasi pilihan. Oh. Halapay. Oh. Oh. Yung. Okay. Tirampay. Napait. Ako pagkabila na yun. Sino kilikilay? Kilikili di bangir. Oh, Guwapo ng Jun din. Dati uging na gayam. Barbonan ka, boy. Ano boy? Narabo ah. Kuwata. Sikat tas mo lang saksa. Ni. Katamata ni boy. Nalan na eh. Yon. Sabahan na. Sita mga abak. Pang 9 boss Blessing. boy. Blessing mo. Yun. Oy. 9 boss boy. Awan. Wala na. Ta boy. Kadumot. Seryoso atin boy. Nangin. Hawan ko ma. Hoy, awan. Dalanan na gamin. Sige pay. Sige pay. Sige pa, Sige mo. Hop. Itutok mo. Hey, sarap ng paisaw. May malkat. Oh, sige. Table. Table boy. May malkat boy. Katali. Matigbali na kasta. Balik. Mata. Hala. Tutok mo. Ay. Tutok. Hop. Yon. Galing mo boy. Kalaban rin. Galing mo boy. Ito lang yung natabag dalanan na eh. Kailangan ta makabawit to eh. Galing mo boy. Okay. Okay. Oh. Sublay lang. Sublay lang. Huwag kasi talaga siya kasi lang. Matay, jirabaw na aja, jirabaw. Ano tuto kaya ay? Matay, matigbalay. Sa bali nga yung pinatupad natin ko aja. Sa balit ko ay arol siyaw. Wala ito pati ko aja, 18 days. Oh! Kanya ako, pagpasal mo na. Oh, blessing. Akurado ka, di ka makasusot. Tay ka ta. Ito may sutata. Lumbalap ko lang tayo, ma'am.
Wala mo. Oh! Up! Yo! Ata? Kaya na ata, Indring. Nagsarasaro natin. Nag-seminar ata. Badshot. Badshot. Sobra. Fishing mo. Up! Naglayng mag-fishing nga. Hindi, kala ka ta. Layng umot ko na na eh. Salati. Nakitik-tik ulak kinitatang katik lang. Game ball! Awan. Up! Ah! Partida to yan, one hand. Dito mga one hand tayo. Partida pa yun. Bulis! Nay! Sabahan. Sayang ay. Panantomay kami sing-singgil. Dito pa ka nata boy. Jai. Jabo. Ini boy. Abot tigilig-ilan. Cheers. Aban. Ini bangin boy. Oh, sinapa na. Up! Oh! Ah! Awan nata boy. Awan. Payugata boy. Yapunta ka na sa boy. Ay, ayun ball. Likod, Joe! Likod! Likod! Pinagatong mga kami sa dulo. Sigaw ng Trace.